Importante nga nasayod ka sa level sa imong blood sugar. Kinahanglan dili taas o dili ubos. Kay doon na kinidakong epekto sa imong maayong panglawas. Kung taas ang blood sugar, dako ang matabang sa pagtumara sa Serpentina Plus Herbal Capsule aron dali kini nga mukunhod. Ang tanaman nga Serpentina ang nagunang sagol ni ini. Gisagulan sa turmeric o sodium ascorbate o vitamin C. Ang Serpentina Plus Herbal Capsule mapalit sa mga butika.